Mr. Castrens Bonhing nga lumulupyo sa Amerika. Buot nga magpahinungod sa usa ka kanta nga naguluhan, bisan sa damgulang. Ogiyang ipahinungod ngadto sa iyang pinalangkang baby nga si Miss SJAR from Southeast Asia. Pagkapait di ay ngabatiyon sa dugan, diin ang gugmata way kagawasan. Apan ang kunon ko ang katungo sa paghigugma, higugmaon ko ikaw bisan sa damgulang. Pagkatangis punta nga batiyon, kung wala pa'y utla na ng guma, ang imong pahimong magpabilin ning andumon ko ikaw bisan sa damgulang. Apan ang kunon ang katungo sa paghigugma, higugmaon ko ikaw bisan sa damgulang. Pagkatangis unta nga batiyo, apay utla na ng guma, imong payong magpabilin ning dukan, andumon ko ikaw bisan sa damgulang. Andumon ko gayon bisan sa damgulang. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa akong mga huni o gawi sa akong harana sa kagabihan. Bless Lord. Na bija pega request anyway sa taga Arizona po siya. Onya ang iyang pangalan Marilo Haban, taga Cebu City siya. Mga harinista gini sa DYRC by DYRC Cebu. So no. Na siya account sa YouTube, ang iyang account Maban ang iyang M H A B A N. Pero Marilo Haban.